Dad, gid ko mo eskwela kay na bagong advisor. Pagwapo ko para ako yung favorite ni sir. Mag-lotion ta para presko di ta aslum. So nakatus ilim mo, patod na ko. Sa naman taning motoran eh, wala naman ni side mirror, may lag mo on pa ni kay wala man taon ko naka-hire og driver para mo hatod sundo ka baby girl. Oh no. Biskot naman yung motoran eh, ngano di naman mo andar ba yan may gubaan ni eh. Lem! Lem, tara na! Nya nagtaw-taw sabi kay yun sa nina kong motor kay dili mo on. Tara na pa. Kadali lang ihatod ti ka. Maliit ko. Kadali lang ganino kay ayun pa nako. Naka-excited na ko nila. Wow, excited ka mo eskwela pero kagahapon dili ka mo eskwela walay clown. Basta, karon na lagi. Di ko gusto maliit kay basta. Uy. Grabe na sobraan naman imong pagpagwapa. Ano naman jud ni kalingaw akong itsura? Si mao kalinga murag lahi man imong aura karon murag excited ka na kay gusto kita noon sa ba? Di pwede inspired ra Miss Quila. Inspired ka Miss Quila kay tuhod nako. At sige, ako sa ning ayohon. Ayon sa ning ako. Di nya kadali lang tay ako testingan non. Kadali lang relax ang dira. Excited jud ka Miss Quila kay hatod ka nako no. Excited mo na kung hatod nimo ba nya ako ani iyon og mayo. Kadali lang ha. Kadali lang. Dali ina kay oras kadaghan. Okay. Oh, alina kay malargan na ta. Ay sabi asa na ko ni pasakyan na may bangko sa likod. Yan na ko sa likod ka pasakyon. Sa taon kiti ka pasakyon di para sweet ba? Kay gusto ko nga first ako hatod nimo. Sweetan do ah. Para kitsa makakita sa dalan. Sweetan do ah. Okay, ato man malargan na ta. Tara, let's go. Pagkunik. Go. Excited makika makakita na imong maestro. Anabi to ko nimo na nga naay bagong gi-assign na maestro. Ay sos klite ayo ka excited na imong maestro kay mapabago o daan na nga maestro. Parehar na sila nga mutudlo nimo. Ako ra man gud siyang i-greet kung stricto or buutan siya nga maestro. Tapos parehar naman guna may stricto or mabuutan ng maestro. Sige na babay na pe. Yahoo! Hoy, nanang maestro. Kang nagbaktas pa dong diri mo na imong maestro. Oh, man mo bagong advisor. Uy, ito na oras ulit na kay ka. Sorry sir, nalangan magut ko. Tempa. Sure ka mo na imong maestro, Clayte? Imo na estudyante? Buti ka may Clayte. Wala ka nag-ingon sa kong itsuraan kini mong maestro. Ano man di ay? Unsa na oras ulit na kay ka. Klaro ba og mao jud nimong ginaingon nga bag-o nga maestro? Mo na lagi natanaw ba o pormado ka adyo. Boss, mura man ka nakalukos ako. Gitudahan naman imong pagkatao. Ay, dili mo gud ingon ana, sir. Kini nabalaka lang jud ko ba kay puti ka may musugot ra manggod ko kung kanilang untay ang maestro oh. Kung kanilang maestro okay ra kay muskila siya pero sa ba? Di ka pwede mag-maestro? Dili, kapalo kang janitor ko dire, nakadisturbo na kasi ang trabaho ba? Di pagtiwas ng pangibot ra ah. Ito oy. Sulan ito gang, kay late na kay ka. Oh, suot na daw ko. Say musulod unya nabi. Lit mako. Say malit. Sinabsinan kong saba. Unsa magid sir? Pasudlo nimo na or absinan ko na. Ikaw may pwede mo kulbaan jud ko aning trabaho aba. Ani na lang kay TV. Pwede sunod tuig na lang kamo eskwela. Okay pa man bata pa man. Ni, Pwede ra lagi na okay ra na kay bata pa imong naong bata pa imong edad ha. eskwela. Ayaw lagi. Sunod tuig na. Sa mga lawan. Boss, sunod gay boss. Para di maliit imong anak, isayo nagatod ha. Kamay. Bala na po kung papa sa imong maestro oh. Absent na lang Clayte, isa ka tuig, alit na dire, sakay na dire. Absent, isa ka tuig. Sunod tuig na eskwela, tara. Absent isa ka tuig. Ikaw mo ang akan kaloko ka. So, tara. Larga. Anak mo matab. Si Biter. Si absent isa ka tuig. Matay ako po sir, ibang maestro, inanda ako gwapo. Musugot lang ako kung anak ko ay grado.